Gilimpyuhan ang palibot sa Talisay City Hall gikan sa mga layang dahon, nalayang kasagmutan og mga tanom nga himuon kining organic fertilizer. Ang detalye sa report ni Pemari Dumabo. Gilibutan og mga tanom ug mga punuan sa kahoy ang compound sa Talisay City Hall. Tungod sa grabeng kainit sa panahon, nabantay na nagpasad nga mga layang dahon nga nangahulog gikan sa mga punuan sa mga kahoy ug nangalaya nga sagbot. Aron masigurong luwas ug layo sa pagsilaob, nagkinabangay ang mga sakop sa Ecological Solid Waste Management Office, Anti-Vending Task Force ug mga sakop sa Material Recovery Facility. Aron sa paglimpyo niini, gikarga nila kini sa garbage truck aron mahipos ug tarong. Kini mga ugwa kaya mga dahon nga nagatambak dinhi sa atuang lugar. So ang ato man ba tungod man gud sa kauga, murag prone kay sa sunog. Ikaduha, nakita nako nga kini nga bundok sa mga uga nga mga dahon duol kay sa balay. Kung simba kog dunay manigarilyo, mabutang diri sa dila nila sa lahuna, dali ra kay na maka-cause og sunog. Ang ubang mga layang dahon ug sagbot gidala sa Material Recovery Facility aron himuong organic fertilizer. Mao kini ang tinguha sa kagamhanan sa Dakbayan nga himuon sa matag Talisaynon sa ilang tugkaran aron kapahimuslan ang layang dahon ug sagbot tungod sa grabeng kainit sa panahon. Tuyo usab niini aron dili kini mo sangpot sa pagkasunog. Ato lang himong organic fertilizer. Oo, mga laya nga mga dahon. Oo. Sa katong mga tagbalay ba nga nila nagproblema ni mga dagang laya, kung mamahimo pa kay usa ilang buhaton dito? Wa gyud kung ang mahir gud ila gyud nang ilain. Ilain na gyud sila og receptacle aron ini kolekta atong lainon para ato i-process into organic fertilizer. Akong gipabutang dito sa ato tapol aron para atong ilain og butang, atong i-separate sa ato ang mga common waste. Tungod sa kalapad sa wanang sa Talisay City Hall compound, panikamutan sa mga kawani sa City Hall nga malimpyuhan kini sud ning weekend. Kini ilabi na nga daghan ng mga bisita ang City Hall kaya naa man usab sa compound ang skate park ug family park. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.